Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Well, suraan kini. May mga lagway sila nakuha nga nag-agpat. Ug may nag-hawk sila. Dili. Dili ko kini madawat. Dili! Animal ka, Armando. Nakahimo ka pagluib na ako. Animal ka! Si Jerome. Sorry, Jerome. Pero ako sa mood karon nga makikita nimo. Naglungot-lungot ko makita si Armando karon sa iyang pagpauli. Hiyay. Paungan ako sa cellphone ay. Migara ng tiguang ada. Pagkuko da. Nag-ayo gid ay. Apektado kayo siya nga nasakpan yung may kabit ang iyang bana. Nalimot siyang nangabit usab siya. Pero murag dili maayo ang sinyalis nga gipakita niya gata karon. Imbis magpahimo siya maayo banako. Kay wang yang bana sudso sa kasimana. Pero makaduha kay gayon lang hinuon may nakita. Yay, murag action ng skirday. Action sa takabalaka ini da. Dili may mong mawa na ko siya kata. Kaya kung mawa siya, mawa usab ang akong pangkabuhayan showcase. Busa dili may mo, kinahanglan may buhaton ko. Arang dili ko niya biyahan. Oo, niya, nabalay na kita sa Cebu. Di kapoy ka sa biyahe. Unsay gusto nimo? Kutawan tagad kape? Okay, please. Okay. Pero hubuon taon na ni imong medyas ug sapatos aron ma-relax ng imong tiil. Ari ba? Oh. Anya, masahian ta kaon niya ha. Sa di ka pa mapauli sa inyo. Thank you. Kamay na. Kadiyot kay kutawan taon na kagkape. Oh. Kaya kung kalainan nila ni Melody o kaagad. Kamaayo mo servisyo ni Melody. Dili siya malimot sa paghubos sa media o sapatos. Matagi kayo nga maabot ko. Niya, masaya na nga akong angkang o akong abaga. O niya, andam ng daan ang pagkaon matagi kayo nga maabit ko din. Bisan makosa, wa ko makabati kaniya nga nangayo bisag unsa. Bisan mo pa noon karon kalaw mga pagpati ko alam kaniya. Nanang imong kape. Oh, thank you. Okay, dali na. Saba ko na ako. Melody? Unsa ko di mo kamahal? Mahal kaayo. Nga naman? Mayo pang dili mahalo na sama nimong kabuutan. Kakugihan. Karesponsable ug kagwapo. Ug labaw sa tanan, mahal ko. Mahal ka sab kay ka. Promise me. Dili ko ni mabiyan. Bisan unsay mahitabo. Dili ta magbuhat. Promise? Promise. Kaganina pa ko nagpaabot nimo. Oh, aga ka. Oh, milingiyo ka.
Oh. Unsa ni? Panita, ano mahibaw ka? Sa maning katag naman. Oh. Mga ulag ko ay kanina mo ni. Nakurat kang may mga kuha kong hulagway uban sa imong kabit. Agad. Biyai ka ng babayhana. Samtang wa pa ko'y kibuhat nga dautan niya. Nagtuo kang malilong hangtod sangtod ang imong pagtunto ka nako. How could you do this to me, Armando? I trusted you! Agad. Biyai ka ng babayhana. Aron dili ka magkagubot. Armando! Wa pa ko ni mo tumaga! Ayoko talikdi! Musod una ko sa banyo. Imo kong likayan? Dili ka makalikay nako. Ni atas sa usalang kabubong. Tubag ka una ko. Ingna kung biyaan mo na kitong babayana. You're disgusting! May patol kag batanon pa kaayo? Mura lang ni mong anak? Murag anak ni mo ang pangidaron? Ha? Giluod ko ni Armando. Peh! Kung gilood ka na nako, then let me go. Agad. Unsa? Mas palabihon mo ang imong kirida kay kanako? How dare you! Sige, sis. Pagkawas, ang tanan mo kalabit. Ibaylo ko nimo sa babae nga kanus lang nimo gikaila. Nga way laing kapas ko dili ang imong kwarta. Animal ka? Nasayop ka. Kay dili naong og sapi si Melody. So Melody. Melody di ayang yung pangan. Din siyang club gikan, ha? For sure, Armando, gikan siya sa kamahalon nga club. Hukuk ang babae. Nga buot mong ipuli nako. How could you? Pulihanan ko ni mong usa ka tapo. Dili hugaw nga pagkababae si Melody. Burikat ka ng babayana. Kay kung dili pa, dili siya mo patol sa sama ni mong paginaron. Hukuk siya, pam-pam! Husto na! Kisinghagan ko ni mo. Unimal ka! Armando! Armando, asa ka? Asa ka? Dili ka na puntahan pa sa banyo. Asa ka? Armando! Iya deming gipasundan si Melody. Armando! Siya ka. May babag siya sa tibangan ng sikinan. Kanaog! You can't leave me, Armando! Kanaog niya! Bawa diya sa tubangan sa sikinan, Agata. No! Dili ko ni mo mahimong biyaan! May mo ba gusto kong magmalinaw? We will never have peace! Hangtod naman kabit ka! Kanaog! Alright. Magsulti tang taro. No! Dili na kinahanglan. Ang gusto ko nga buwagan mo ka ng babayhana. Period! I'm sorry. Pero dili ko ka na mahimo, Agata. Mahal na ko si Melody. O di na ko makahimo sa pagbiya niya. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!